Welcome to Naisyaga YouTube channel, ang nagapalangga sa imo. Naisyaga YouTube channel. Naisyaga YouTube channel. Ang nagapalangga sa imo. Ang ginahimo namon nga programa para inising nga tanan-tanan. Oops, kalintian na siya makadali ang inyo problema. Maglingaw-lingaw na tungod yari na ang Naisyaga Joke Time. Kanami siyang kape nga gintimpla ni Dayhana sa akon ba? Ay, kainit. Pero, wow. Kanami tulukon sa mga kapispisan ho. Kanami pamatian siyang pamalo sa mga manok. Siling mo kung mamati ka lang sa palibot do ka normal na gid siyang panahon. Pero, ara siya gihapon ang balatian. Ay nako. Ang mga tao subong do nagatuman naman siyang roles. Kung anong mando siyang gobyerno, ginatuman man siyang pumuluyo. Ang iban gani nagakumod-kumod na lang bisan do kaninit na gid siyang income. Tapos ang iban wala naman obra. Ay, amo na nga pasalamatan tagid ko may obra kita bisan gamay lang ang sweldo. Ang importante may trabaho kita. Wow, ano abe kay hindi man malikawan. May ara gid siyang pasaway. Pero sige lang, matapos gini tanan. Mangin okay gid ang tanan sa ulihi. O galing ang pamangkot kon sano. Ay, luwas nga daan sa mga balatian. Damo na nga krimen ang nagaabot subong. Ay, nako. Ang importante, ara kita sa iya. Hoy, Choy Pancho? Ang importante, ginbato naton siya bugos sa aton tagipusoon. Kay bahala na kung ano ang matabo. Ang importante, nagasalig kita sa Ginoo. Husto kagid, Choy Pancho. Insakto kagid. Nan, mas manami pagid la Lolo Ilyong ko nagahatag kita. Ay, husto kagid, Choy Pancho. Labi na gid subong nga kapigado sang panahon, kita mismo nga mga pumuluyo magbuligay kita. Kung may ara kita, matag man ta. Di bla? Husto ina. Abe, tagai ko daan ay kape. Amoy nang nanamian ko sa imo, Lolo Ilyong. Kay nagahatag kagid. Nagapanglibre ka. Ay, sus. Choy Pancho, basta may ara lang ko, handa ko yang maghatag. Ate, sige. Kay kun wala na gid ko, diri ko mautang sa imo. Ay, ay, ay. Joke lang na, Lolo Ilyong. Oo, joke lang na. Pero kung tutuoron, okay man. Okay, gid. Pero, Choy Pancho, amo na balang hambal sa nabatian ko sa radyo? Ano? Minsan ka lang mabuhay. Gawin mo na ang tama. Husto. Aga pa nag-message sa akon si Catherine ba? Kanami isang feeling. Amo ni galing balatyagon kung may girlfriend ka. Mabatyagan mo gid nga inspire kay labi na gid sa pagbugtaw mo sa aga. Ay, Catherine, I love you. Wow! Nag-reply sa akon si Daniel. Amo ni gali ang feeling. Amo ni gali ang balatyagon kung may boyfriend ka. Mabatyagan mo gid nga. Aga pa, inspire ka na.
Kanami, malipayon gid ako. I love you too, Daniel. Migo na inoy, Migdoy? pamatyagan ko. Kung ang mga tao wala lang ni nagapinasaway, hindi ni magdamo ang balatian sang COVID mo. Oo, tani, hindi gin magsaka ang kaso di sa aton. Ano abi kikadamo kaya sang pasaway gawtas ko sa mga pasaway. Oo man o, damo sang mga wala nagatuman sang protokol. Damo pasaway. Isa ka na da. Amo na ganing siling ko, dapat mag-face shield, manghugas ang kamot, kag dapat mag-face mask. Oo na ino. Kabalo ko, migo toy-toy, dako ginang nabulig si mo sang face mask. Man migo na inoy haw. Kay te, wala nagapalagyo ang mga tao kung mag-istorya ka. Ba migo na inoy, sobra ka naman. Nga pamatyagan mo na gid sa akon ba ba. Migo toy-toy, Ha? ikaw lang ang makasabat sina. Uy, Lola. Ay, anong ginahimo mo? Ay, Catherine, ginapangita ko din namin kung abayo. Nga aman lahaw? Nalipat ka? Lapit na lang birthday ko. Ay ho, gali no. Lapit na lang gali tuod ang imo dibo. Nagaplano kay Kuya Kat. Dahil nga, gastuhan ka diyang birthday ko. Wala man na siyang problema la. Sila ni mama kag ni papa. Mabuligin na sila sa imo. Kag ang mga kabataan mo. Kami na mga apo mo ang bahala sa imong selebrasyon la. Tuod, tani, Ano la? may 18 roses man ko ba? Yes la, pwede gid. Kabalo ka po? Handom ko gid na yung daan kasi ang pag-18 ko. Wala, gid ko siyang hiwat sa akong dibo. Nag-iyaw lang si tatay siyang manok kag nag-order siyang isa ka galon nga tuba. Ay abaw. Gusto ko gid na ma-experience. Sige la. Ma-experience mo na Tapos, ma-message kimi dayon sa imo. Ay oo, kag may ginahulat-hulat gid ko nga mensahe. Ano la? Ang mensahe siyang paghigugma, siyang akon miloy. Wow. Abi ko hindi mabag-o ang panindugan ni Lolo Miloy. Sus, dalalon man gali sa kwarta ng animalistik ya. Naong kwarta man ang tigulang ato. Ugaling na init ko. Kaya may dapat na ko nga partidahan sa mga hatag ni Enrique sa akon. Tungod, may ideya na gali si Lolo Miloy sa mga ginahimo ko. Kinahanglan, may ideyahan ko man nga hindi siya makabalo sa iban kong mga aktibidades. Ideyahan ko ina. Parehas ang pag-ideya ko sa paghigugma ko sa iya. Uy,
Parimiloy? Prelyong. Ay, do kanami subong siyang kadlaw-kadlaw mo hao. Sa akon ba nga pagpanalawsaw, kag baga, Aha. panalawsaw, bala kag pangluso. Kuan, damog li sa mga manugkanta subong nga sikat, no? Ay, oo. Ang iban hindi man na ila kanta, pero sikat sila. O, kanami pa sila magkanta, kag do kasagad. Oo. Namalimtan ko sa basyang pagkabati ko mo. Oo. Ang kanta na bala nga kuan, Ano nga kanta? nga arab lang kanta na bala nga kailan mo ba mapapansin? Wow! Oo, cute na bala. Kuan na siya. Sino gani kantas na? Ay, si Sweet 17, ina, no? Ay, lapit-lapit lang sa album ni Sarah nga Sweet 16 ba? Permi ka nagali ka pamati siya, Parmiloy? Pero di ko nagapmati. Agag isa pagidabla, si Ryan Quezon, di ba sikat man ang singer? O sikat ba na siya nga singer? Sa aton, amo nang silang mga sikat sa aton panahon mo. Ay, hindi. Kabata pa na kay Toto Ryan Quezon. Ay, sabagay do, kita yung mga tigulag na. Oo. Ang sikat yung mga kanta siyang panahon ta. Ang mga kanta bla ni Puljan Orginya. Oo. amo na siya. Kadumdum ka sa nag-hit sa unang kanta. Ano nga kanta? Arab lang namin giblang nga pagkanta nga daw na tuyong nagkakanta. Nga, revival man. Oo, sino na, abe? Arab lang nga kanta sang, It is 1269. Oo. Oo. Ay na. Oo. Doon pamati, makuna siyang kanta. May call sign na siya sa album niya. Anong call sign niya? Mahal nga Rayna. Ay, kilala ko na. Si Nonali Albacete na. Sino na ni Albacete na gala? Oo. Ang isa pagid nga nami magkanta. Sino pa gen? Si Christine Joyelo, bla? Ay, abon na siya ang ko panabatian nali sa pagkatawo ko. Premiloy, abi mo anong mayo mga himuon? Ado? Pole, tiyo. Kabalo-kalo palangga kaya sa mga kabulagan mo. Yes. Halos tanan ka mga blind na ton ka mga utod. Di, balo ka naman, palangga naman ka mo. Bao, thank you, Gidlo. Ilo, may mga friends da, basi gusto ninyo magpamati ilo sang mga joke-joke o kung drama-drama, pwede ninyo malantaw ang amon nga gamay lang nga YouTube channel o Okay. Sige, ano na nga YouTube channel? Nice Yaga YouTube channel o. Ay, oo, batian ko na. Yan na siya ga. Nice Yaga YouTube channel. Nice Yaga YouTube channel. Ang nagapalangga sa imo. Ang ginahimo ramon nga